RMN Listen Ring Anodan Basket Edition May kasama non-stop ang DXDC para sa pagtunol og mga pahalipay, mga kasama pa premyo sa atong ang mga suking tigpaminaw. Karon ani ata sa Magallanes Riverside ning dakbayan sa Davao. Niarat atong tagbalay. Ilailaw na to, sir, mayong buntag, unsa pangalan? Ako si Romeo 5. Mangutan na lang ko gamay, sir, kay syempre suking tigpaminaw gud ka. Ang suway padungog nato sa DXDC nga drama matag alas 9 hangtod alas 10 sa buntag. Ang akong nadunggan sa 6DC nga kung ako pasultihon. Sakto ka ang iyang tubag, mga kasama. Kung ako ang pasultihon is correct tay! Congratulations! Ikaw madawat syempre sa ato ang usa ka basket karon. Sige, butang na sa tayo kay medyo bugat ba gina. Oh, bugat yung gayo ang ato ang basket. Usa-usahan na to tayo ang unod sa basket be? Ay burger, na itlog, Itlog, o kukham, kukham, o mantika. mantika, Naapay o day. na bulad nga pinikas. O di na mo nadala ni muha na tanan tay. Yan sa unahon ni magluto tay. Kining bulad nga pinikas kay lami kay pamahaw. Ah, di basta-basta. Kuwang nga lang suka, pinakurat. Ano? Sukang pinakurat gud tay. Ana mo ko suka. Na siya yung sukang pinakurat, no? Suka pinakurot. Daghang salamat sa TXDC. Ayan. Congratulations, Tay! Tawa na to si Radyoman Erin Lumusbog. Kini, si Radyoman Aimee Ginita Tatak, RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition